Gipalihog karon ang tibok pwersa sa kapulisan alang sa manhunt operation batok sa duha ka mga suspek nga nakapusil patay sa usa ka pulis atol sa bypass operation sa sitio Pagtambayayong Barangay Kinasangan, Cebu City, Miyerkules sa tungang gabi. Sayra nato ang detalye pinaagi sa report. Nagbangutan ang kapulisan sa kamatayon sa ilang miyembro nga si Police Corporal Ryan Maculi human kini gipusil atol sa gipahigayon nga illegal drug operation. Ang pulis ang nagsilbing pusher buyer sa gilusad nga bypass operation diin nakwilyuhan na unta nini ang subject sa operasyon nga alias Namol. Dihang gipusasa niya, gipusil siya sa kauban ni Namol nga nailang si Atong Raffles. Nadalas tambalanan si Corporal Bakuli apan nagkabsan yun sa iyang kinabuhi. Nakasibat usab ang subject sa bypass operation ug ang kauban nini nga gunman. Gimando karon sa kadakuan sa Piero 7 ang pagpalihok sa tanang pwersa sa tibok rehiyon alang sa hinanaling pagkasikop sa mga suspek. Ang atong Regional Director, Police Brigadier General Anthony Abiliada Apilit, nagbando sa tanang puwerpo sa kapulisan sa Central Visayas nga maghimo og walay puas nga pagukod, walay unda nga pagpangita hangtod kining duha ka kriminal mabarya nila ang ilang sala nga gihimo. Lakip sa miabag sa pagsulbad sa krimen ang Cebu City Police Office diin base sa ilang kasayuran nga nahipos ang gunman sa pulis na lamigit usab sa mga murder cases. Posibleng usa kini ka gun for hire base sa record nini. We are doing our best nga makahatag gid mig assistance in any way in whatever form nga atong kini pud usab dasig pud nato ang atong mga katawhan pod through the mga force multipliers nato nga kung kinsa may naay impormasyon bahin ni ining tawhana dili gid magmakuli sa paghatag ug pagduol dayon kay time is of very essence karong mga panahon nga. Nanawagan ang PNP sa mga tawo nga nagkaila og makakita sa mga suspek nga makig-alayon sa kapulisan alang sa pagkabot og hustisya sa kamatayon sa gibansagan nga multi-awarded service policeman. Dili madugay, makabot ra nato atong hustisya ug ang among assurance sa katawhan. Ang inyong Police Regional Office 7 dili munda hangtod atong madala sa hustisya kining duha ka kriminal. Samtang wa pay gipagawas nga pamahayag ang barangay tanod sa Inayawan nga gituhan sa kapulisan nga maoy nagrescue sa gunman sa pulis. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.